karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Naon sa manis, Madam Mercy? Ngano nagsige man ni siya glimpag? Gidaman man tingalinis, Madam Mercy. Ayaw pa. Ayaw. Gidaman na subsisi ang amahan. Dili ko pa. Madam? Dili ko. Madam! Dili ko pa. Nana! Aba! Ayaw! Ayaw ko gusto! Madam Mercy! Giwan sa pagpasipa sa mga amahan. Annalisa! May nakita ka ba? Kakinsang espiritu ang imong nakita! Kinsa! Kinsa, Annalisa! Kinsa! Madam, Unsa lagi imong nakita? si Angel. Hain! Hain si Angel! Naasi mong luyo. Unsa? Nakunsa man siya? Iya na ba kong patyon? Iya ba kong patyon? Nasuko ba siya nako? Naghilak siya sa suok, Madam. Unsa? Hain man siyang suukan, nagluklok. Unsa may ang gibuhat? Nagloko siya sa suok. Muna siya naglisod sa paglihok niya. Naghilak siya. Basa kayo siya, Madam. Basin og gisud na siya og drum nga dunay tubig. Papahawa siya, Annalisa. Dili ko magatug kung naa pa siya si ngay mo makita diha sa suog. Unsa na? Mawak. Okay nakita. Okay nakita. Okay nakita. Nganong mipiyong man gud Ginoo kadas imong mata? Papahawaan na lagi na siya ng imong nakita diha sa suog. Kay si Angel magkana. Sa to? Si Angel ang imong nakita? O kun mao ka na. Patay na rin siya. Oo, Madam. Patay na siya. Kaya nagamit na siya sa mga demonyo aron hadlokon ta. Papahawa! Alagi na siya! Papahawa! Okay nakita. Okay nakita. Oh, maayo kay gibuka na nimo ang imong mga bata. Wa na si Angel. Salamat. Ang akong Bible ko ha! Ang akong Bible! Ang dali. Gigunitan na ni may mong Bible, Madam Mercy. Aw ha? Uwa mo gyapoy suod ang tapos sa kwarto nga atong gablihan si Rodel. Uway sud ang ubang kwarto. Gawa sa kwarto nga may naon ni Sabrina nga gipintal. Mao na sir. Ug gilawalawa pang ubang kwarto. Buti pa sabot. Nga wala po inang maong kwarto. Wala ganin ni Piyoy. Pero si Lula Liling. Hain magkaha si Lula Liling. Uy, may bilambas putan. Bito. Adunay may abot. Dali, atong susihon sa ubos. Sir. Ayaw paglihok, Karting. Sir. Tanawan na kong pultahan. Aplay ka na. Sir. Wala. Naipay ko na sa tao nga. Nagparok. Sir. Unsa may itong baton karon na. Kinsa man ang tawa na. Kadlaw na. Si Lula Liling ka na. Salamat. Lula! Kami ni! Si Sir! Ngano ni ang mo, Jere? Dili pag-iinat ko na magkabunga, dili na kabunguban niya. Kinahanglan mo balik may Lula. Tungod kinawa si Sabrina. Nawa sa Sabrina, og ni abo mangita niya din sabay sa mga palasyo. Tungod kay wa ko'y laing gidudahan nga midagit kang Sabrina, Lula. Gawas na ng agaw ni mga si Ramil Palacio.
Gipintal sa imong agawon ang naong sa kong asawa. O nakailag kini sa iyang obsesyon ni Sabrina. Busa, siya lang ang dunay kaisog nga mudagit ni Sabrina. Busa sultihi ko. Unsa imong hibaw-an? Wa ko'y nahibawan o panglayas na kamo. Nga lumahadlok man ka magdugay mi dinhi. Gusto mo mong madisgrasya sa kamot sa ako nga gaon? Pagawasa siya! Pagawasa si Ramel Palacio! Pagawasa na si Ramel Palacio! Wa kay katungod nga musugo na ko ni Ana. Maapil ka sa kagubot! Kung dili ka mo tabang na mo aron makita na mo si Sabrina! Di pa sidanaan ko na ikaw nga kinahanglang ipalayo mo ni dapita ang imong asawa. Wa na si Sabrina sa dihang miabot may sa amo! O klaro kayo! Nanaybaw ka, Lola! Kunhain ang imong agawon o si Sabrina! Pusa! Tutuloy ko! Kunhain ka nun ang akong asawa! Sir, ayaw taon na siya mong kasuko, sir. Oy! Di ko mabiya din eh! Kundi na akong madama akong asawa! Lula, tug-an na lang, Lula. Wa ko'y ikatugan ka ninyo. Ug bahala na kamo kung unsay inyong buhaton din eh. Lula, ayaw na paglakaw, Lula, oy! Aray! Munag ba mga ka, Lula? Ayaw paghikap sa akong panatawa kay katungod. Dili ka agaon. Dili magugka mo mo patuon ako. Nalasige! Pangitaan ninyo din si Ma'am Sabrina. Ug wa na ko'y labot kung mapusilan ka mo din ni Sir Ramel. Ipo kong tipo Sir Ramel. Dili ka mahimong mubiya na mo, Lola Liling. Ug sa babay inyong gusto, ha? Gihatagan ko na kamugi gayon nga makasiksik ni Negbaya. Adlaw karon. Dili mo makita sa Sir Ramel. Musa bahala na mo ni ining iyang bay. Ay, sir, ayaw taon siya po sila, sir, oy! Klaro kayo nga naibaw siya sa binuhatan siyang agawon. Sir, hapit na yung muhayag, sir. Dali, ang mga kwarto na sa binis sa silong ang atong ablihan. Tugnaw na kayo. Hayag-hayag na dinisod sa lango. Kun mo na, buntag na. Nainanok pag-ayos si Rodel sa iyang higdaanan. Unsa nang nasa sa lamisa? Uy, ang termos man na sa bahay. Inom sa termos diri sa lamisa. Unsay imong gipanita, Annalisa? Ang termos nga puno sa ini tubig, lo. Nawa man diri sa lamisa. Hantod nga butanganan sa kapag asuka, nawa sa... Gikawat hangtod ang termos, lo. Unsay gikawat? Ha? Ang termos, madam, gikawat na sap. Oh. Gikuha ni Padre Ramon. Madam, Way patay nga mangawat og termos, Madam Mercy. Ana Luisa, naulit na ba sila si Rodel? uwa pagid, madam. Kinalaapaso na sila sabay sa mga palasyo. Kinsa man mo apas, madam? Ikaw, Annalisa, Ako? kinahanglan mamauli na sila si Rodel o si Carding. Kay tuwa sila sabay sa palasyo. Ang mga kulto. Unsa? Dili ba mo? Madam. Si Rodel. Ay, may suot ang mga kwarto din sa ubo, sir. Ay. Ngano man eh. Mura man og gibiyaan na kining baya. Uya, sir. Unsa ba yung hunahuna ni mo, ha? Mahuli na to, eh. Dili. Ha? Mag-unsa pa pa din sa karaang bahay sa mong palasyo, sir? Dili ka mamauli. Hangtod nga dili na to makita si Sabrina. Magkatapang na ang kahayag sa gawas. Aron makita ko ang tibuok bahin ining langop nga among gipapawayan ni Rodel. Kanina raman na natug si Rodel. Ako baka na siyang limpyuhan samtang natug, no? Unahon ako og limpyo ang samad sa iyang uho. Inayon lang nako aron dili siya makamata. Lahom gid kayo ang iyang pagkatog. Nagapangilamos naman din ni siya. Ang iya na lang samad sa o ang akong tanawin. Dinig ito posible ang iyang sama... Oh, sa mani... may samad sa o si Rodel. Pero nagkaduko ang iyang naong kagabi.
nakalingaw ba mo, o naglagot, o gikilik, maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!